Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humowad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis gikan dinhi sa kauluhan kini na usab si Father Jesse Langga magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Martes sulod sa ika-32 nga semana diha sa ordinaryong panahon sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Nobyembre 14, 2023. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Humani ini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo. Dili ba? Mauusab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo, mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko din ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Unsa bay tumong sa atong pagpangalagad? Sabay itong goal nganong nangalagad ta sa Dios, sa atong isig katawo, o sa bisan asang dapita no, sa kinabuhi. Di ko kalimot gahapon, Lunes, we were set to fly to Manila, dinhi karon, alang sa pagpanukad, no, dinhi manukad sa pilgrimage no, sa Europe. On Sunday, pag-abot na ko sa Archbishop's residence, dito man ko ni pahulay, no, para mo gikan gahapon. Akong gibilin na akong dako nga luggage, yung malita, taron dili na ko magdala-dala balik sa taas sa second floor sa balay sa Arsobispo kung gibilin sa lapit sa may hagdanan no sa receiving hall no sa balay sa Arsobispo. Og ganihang buntag, gahapon sa buntag, akong naog pod gikan sa kwarto diin ko natug ang ako ang bag no, backpack, hand carry nako no. Na-realize nako pag naog nako sa ubos nga nabili ng akong jacket. So akong gibili ng akong malita kauban ng akong backpack sa ubos no dito sa receiving hall. Anisaka ko aron kwaon ng ako ang jacket i-arrange pod no before leaving the room I was using. Pag naog nako mga puno ako masayop, dali ra kayo nga naa sa mga 3 minutes minagkataas. Hinahinera mas akong nagnaog tungod kay akong tuhod. Di po na ko gusto nga ma-stress. Pag-abot na ko sa ubos, nawala ako ang malita. Kauban sa mga malita nga dito po, nagtapok, daghan man to. Tinga ako, nawa man ang mga malita. Paggawas na ko sa pultahan, ipangkarga na di ay, no? Sa itong mga kauban sa Panaw, sa pilgrimage. Nangutan ako sa usa sa mga kauban kung asa man akong malita. Nitubag si Louie, ang driver ni Bishop. Akong gikarga Father no sa L300 para dili na ka maglisod no gikarga. So ningon ko niya nga ako lang ta to pre no kay maulaw man ta. Natandog ko sa iyang tubag ningon sa nako nga okay ra kayo pre kay mao naman ni akong trabaho. Alagad. Di po ko gusto nga stress pa pud imong tuhod kay para ba kay ka mauli. So ako nang giaswat imuhang malita. Hindi gud kayo bugat. I think nasa mga 16 kilos ang ako ang malita. Again, na-touch kay ko sa ingon. Ako amaning trabaho, pre. Ang mualagad. Ang mo serbisyo. Ako nang gisulti ninyo tungod kay very exact, no? The same words nga gigamit ni Jesus karon sa ebanghelyo when he was telling his disciples of nisambingay, no? Mahitungod sa usa ka alagad, unsa bay alagad. Matud pa ni Jesus sa katapusan sa ebanghelyo, kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ina ninyo mga sulugoon kami.
ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Akong balikon, unsa may tumong sa atong pagpangalagad? Bisan asa nga pagpangalagad sa Dios, sa atong isig katawo, bisan sa gobyerno, sa simbahan, o bisan asang dapit nga dalhon ta sa Ginoo. Unsa may tumong sa atong pagpangalagad? Daghan kaayo nga mga tendencies ang mugawas o mugula gikan nining maong pangutana mga igsoon. Gani apil sa maong kamatuuran, kanining maong pangutana, ang kamatuuran mahitungod sa daghan kaayo nga tumong og tuyo sa uban aron mo alagad. Dunay ubang mo alagad aron nga mo benefit no, from the other. Dunay uban nga mo alagad tungod kay magpaabot nga dayigon sa mga tao. Dunay uban nga mo alagad aron nga gamiton ang iyahang posisyon sa samtang nangalagad nga muyatak sa ubang mga tao. Dunasay ubang nangalagad bisan asa napita no, simbahan, diha sa gobyerno, diha sa mga trabahoan o buhatan, nagkadaiyang mga luna no sa katilingban, ug sa nagkadaiyang mga tawag no sa pagpangalagad. Dili mawala kining mga nangalagad nga nagtinguha alang sa ilang kaugalingong gusto. Alang sa ilang kaugalingong tinguha. Dunay uban aron musikat. Dunay uban aron madato og magkwartahan. Nya dayon kung madato og magkwartahan, muyatak sa katungod sa uban. There is a frequent ailment or ailing sa daghan nga mga nangalagad, labi na gyud diha sa simbahan. Labi na gyud ning feeling of arrogance and the feeling that he or she is special because he is serving God in the church. Dunay uban nga arrogante kayo ug mahimong parang feeling sense of entitlement tungod kay alagad ko sa simbahan, nagalagad ko sa Ginoo. Take for example, ini usa ka pari o alagad no, sa simbahan. O bisan kinsa. Katekista, lay minister, vice president, iski leader. Natungod kay taas kay ang lantaw sa iyang kaugalingon, wala. Losing sight of service and humility, mando-mando siya as if mga saop niya ang iyang mga kauban. Sad to say, tinuod ni. Dili tingali tanan. But there are many times when even me as a priest, sagpaon ining mao nga kamatuoran. Ako may pari man ko. Ako may kura paroko. Ako may chapel president. Ako may GSK leader. We feel as if we are habog na kayo. Special. Tungod kay pari god. Tungod kay naagod nag-alagad sa simbahan. Mao ni mga igsuon nga timely kaayo ang mensahe ni Jesus karon sa Ebanghelyo. And I would like to repeat the question I already repeated, I think 3 times karong adlaw. Unsa may akong tuyo o tumong sa pag-alagad? Balik ko nako ang mga pulong nga giingon ni Jesus sa Ebanghelyo o katong giingon ni Louis kagahapon. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Sibo kaayo nga pahimangno mga igsuon alang nato. Pahinumdom labi na niadtong mga nagserbisyo o maghatag og donasyon o bisan unsang paagi no form of service. Labi na tong mga nangayo og naghatag og pag-alagad tungod kay gustong balusan, gustong
maadunahan o musikat, pahinumdum kaayo. Labi na gyud ning mga tendencies wherein a person offers his or service for God tungod kay gusto niyang nasay pangayoon sa Ginoo. Nya kung dili ra ba ihatag sa Ginoo ang iyang gipangayo, mahayan niya ang Ginoo. Kini magpakita lamang mga igsuon ang atong pagpangalagad o pagtabang sa simbahan o sa uban dili pa tiunay. Ang pag-alagad sa Dios mga igsuon ug sa atong isig katawo katungdanan nato isip mga binunyagang Kristiyanos. Gani panahon sa bunyag ang pari hinigumas buubo sa holy water isunod man dayon ning dihog sa krisma nya ipasabot gyud na sa pari moingon ang pari karon dihugan ka sa krisma sa karuwasan aron sama kang Kristo nga gidihugan nga pari, propeta ug hari. Ikaw usab dihugan susama niya. Pari, propeta ug hari. Well, dili ni mao ang exact nga words ang gigamit dito but the sense is that mahimo tang gidihugan sama ni Kristo nga pari, propeta ug hari. Usa may meaning anang tulo, pari, propeta ug hari. Pari aron muhatag og serbisyo, pagampo, mualagad. Propeta aron musangyaw sa pulong sa Dios. Ug hari dili aron alagaran kun dili aron mualagad. So balikon nako tawag nato ning pagpangalagad. And I hope balikon nako ang ato untang pagpangalagad dili aron doon ako'y makabot kun dili aron malipay ang Ginoo sa akong paningkamot. Buhaton nato mga igsuon ang atong tawag sa pagpangalagad nga puno sa gugma ug walay panglantaw nga baspasidunggan o balusan. Doon ako'y kauban sa parokya, tandog kay ko ani niya tungod kay siya mong PPC President, si Nanay Luisa Tormes. Kada adlaw, bisan basta dili lang gid kusog kaayong ulan, musimba ni siya maglakaw gikan sa ilahang baryo sa Kapule aron musimba sa daily mass. Si Nanay di na maayo og mata kay nagkahalap siya and sad to say gusto unta niyang paoperahan pero dili maoperahan tungod kay complicated ang kaso sa iyang mata. Kinahanglan og dugang pagyud nga espesyalistang mutanaw sa iyang mata. And mohinungdan nga di na siya kay kakita, kaklaro. Pero ang nakapa-amaze nako ani ni Nanay Luisa, mao nga gusto siyang moalagad simbahan. Mauna nga bisan og lisod niyang makakita, musimba siya kanunay, moapil sa among panagtigom, gani apil paghihapon siya evangelization team. Bisan kon dili na siya kaayo makaklaro. Minaw siya sa mga lecture, pero ang iyang hatagon sa talk, labi na katong ay kinahanglang basahon ng module, ang iyang mga anak na kauban po niya sa pagpangalagad. And kausa ko sa iyang pangutanan, ay wala ka pulinay nga. Daot na ka, tapos nangalagad ka sa simbahan, sa Ginoo, pero nahalap, inuon ka, na di na kay kaklaro. Niingon siya nako, Father, kung unsay pagbuot sa Ginoo, maugyoy matuman. Alagad raman ko niya. Mao nga dili ko mohunong sa pagbuhat sa iyang gusto o kabubuton. Bisan pa man kon daw dili tugba ang akong lawas. Kay bawo ko nga siya'y nagbuot sa tanan o kung pagbuot niya nga mong alagad ko niya nga halap padayunon ako ang akong tahas. Nindot kaayo no nga mamalandong tani ni mga igsoon karong adlaw, especially that we are called to service. I hope nga ang atong pagpangalagad tiunay gayod. Tinukmod sa gugma ug dili aron muabunda ta, balusan o pasidunggan sa ubang mga tao. Ang atong pagpangalagad wala gid untay laing tumong kun dili aron mutuman
sa kabubuton sa Dios. Hinaot paunta. Mga igsuon din hinalang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod dining atong programa. Kaninyong tanan, daghan ug daghan gayud kaayo nga salamat sa inyong makanunayon nga suporta kanato no ug sa DXDD ng atong pulpitos sa kahanginan. Daghan kaayong salamat. Unang-una akong pasalamat sa mga listeners nato labi na diha sa Facebook ug sa YouTube at mga social media platform kutob sa maabot no ni atong Sibya. Daghan ug daghan gayud kaayo nga salamat ninyo. Akong pasalamat sa akong mga listeners diha sa YouTube, mga kaparyentihan ug mga ig-agaw no labi na gyud ni Agaw Gary Vinia no. Naminaw na to ikan pa sa Manila kang Juvie Badiang no nga naminaw na to gikan diha sa Surigao del Sur, sa mga naminaw nato diha sa tanang mga lungsod usakop sa Archdiocese sa Ozamis ug mga kasikbit nga mga kanang mga dapit ug lugar no sa taman sa maabot ining atong Sibya diha sa social media platform kaninyong tanan, daghan ug daghan kayud kaayo nga salamat. Salamat usab sa mga naminaw nato kanunay diha sa Facebook no sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay no. Akong pasalamat no kang Mami Lizelle og Julius Bungabong, kang Kuya Antonio Gati Allen Go and family des Pandalaga no, kang Ati Che Yap, sa pamilya ni Sir Ryan ug Ati Angking Oliveros, salamat kaayo ninyo. Kang Ma'am Gabriela Akailar, Ma'am Irene Palgan, kang Sir Joel Aclao, kang Marifeg Julian Landion, kang Nanay Waning, kang Delma ug Adela Bacod, kang Ma'am Evelyn de Gracia, kang Don Miguel Nunez sa ihang pamilya, good morning. Sa mga tigpaminaw nato gikan dinha sa Don Victoriano, paingon nga nihi sa Bonifacio, hangtod dinhi sa Ozamis, paingon nga nihi sa Tudela, Clarino, hangtod dinhi sa Oroquieta, paingon dinhi sa Calamba, Baliangaw, sa Pandalaga o Concepcion. Kaninyong tanan daghan gayud kaay nga salamat. Sa akong mga kaparyentihan no, nagsunod nako pud adlaw-adlaw labi na diha sa Tudela, maigmuntag ninyo diha sa Vinia family no, good morning diha sa Tudela. Diha sa Calamba kang Uncle Boy Ratonel no sa iyang pamilya no, salamat kainyo. Sa Couples for Christ sa Archdiocese no, atong Domingo nahuman gyud ng ilang 8 ka Domingong balik-balik sa Concepcion alang sa Christian Life program. Ni-graduate na ang akong mga kauban sa parokya nga ni apil no sa maong program. Salamat kaayo ninyo no sa si Couples for Christ sa Archdiocese sa Ozamis. Daghan kaayong salamat. And I'm expecting nga mubalik sila tungod kay na sila isaad nga mubalik for the formation of the parish Youth for Christ, Singles for Christ o Kids for Christ no nya para nako makatabang kay siya no diha sa parokya. So salamat kayo again sa Couples for Christ no sa Archdiocese. Ako pod nga greetings sa mga og pasalamat no labi na gyud sa mga parokyano sa Concepcion, akong mga kauban sa buhat, kauban sa paningkamot, ang evangelization team sa parokya no, salamat kaayo. Og sa Parish Pastoral Council no. Salamat kaayo sa pamilya Tormis, salamat kaayo. Sa pamilya ni Ma'am Grace Aranas, kang Ma'am Grace Ma'am Girly Hinutan and family, kang Ma'am Elma Burungan and family, sa pamilya Baluyos, Luquias, Sinconiege, Razonable, sa pamilya Montipon, Aranas, sa pamilya Rudas, dengan kayong salamat. Sa pamilya Imbol, no? Labi na gud kang Ma'am Sherry Joy Imbol, salamat kaayo. Salamat usab sa LGU Concepcion, no? Layo pa pero gitabangan ko nila pagpangandam para sa fiesta, no? Sa lungsod, sa parokya. Salamat kaayo kang Mayor Jesse Vinia, sa kung mga kaparyentihan po, no? Parente. Kang Tatay Wani Divinia, no? Salamat kaayo sa mga SB members no pinanguluhan ni Vice Mayor Ronel Montipon no, salamat kaayo ninyo. Sa mga kauban ako sa buhat no sa Paris Youth Ministry no pinanguluhan ni Ma'am Janeline Luquias, sa Altar Service Ministry no sa Knights o Ladies of the Altar ni Dexter Banuel, Dexter Pactol o Christine Alamilio, salamat kayo sa mga lay ministers no. Sugod karon si manahan ang handam nami para sa fiesta pohon. Saglayo ko constantly communicating for the preparation. Salamat kaayo.
Salamat kaayo sa mga suod po natong higala nga ni tabang, umutabang pa no sa ato ang magpaningkamot para sa parokya. So, salamat kaayo once again ninyo mga listeners. Special na kong greetings sa mga naminaw na ito karong adlaw, kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lobitania, kang Tatay Ben ug Nanay Rafael Estose, sa pamilya ni Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, kang Rodel ug Emma Alamilio and family. No, salamat. Sa pamilya Baran, sa pamilya Tumataw, sa pamilya Oringot, sa pamilya Takan, Los Santos ug Medes Caruso family, good morning. Sa pamilya Asok, no? Sa pamilya Filipino, sa pamilya Gamboa, Hokson, sa pamilya Liagas, no? Sa pamilya Lahay-Lahay, Auman, Hermoso, salamat kayo. Kang Ma'am Josie Lahay-Lahay, Ma'am Juday Lahay-Lahay, salamat. Sa pamilya Primasyo, Kalimpusan, salamat kayo. Sa pamilya Muñoz, no? Salamat. Sa pamilya Lausa, good morning, no? Sa pamilya Tuba, pamilya Bation, Laranjo, Vilan, Parado, Johnson, Bahian, salamat kaayo. Sa pamilya Maghanoy, thank you so much. Sa pamilya Waminal, no? Lamin nagid kang Kuya Sani Waminal, o siyang asawa si Ate Marites Waminal, kang Nanay Grace Ann Pang-an, kang Jose Igay Jr. and family, kang Ma'am Janice Sinilong, kang Tatay Boy Nanay Consing, salamat. Kang Tito Nick ug Mamining Fasitaka, no, salamat kaayo no sa kanunay pagsunod ug pagsuporta. Ug sa tanan ni karong adlaw sa walay puas nagasunod kanato nining programa, daghan kayong salamat. Mga igsoon ni nalang kukutob, ayaw galimot ang pulong sa Dios, ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Pulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya. Ug timpo sa ting bunga, muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa panabang ug pangama sa atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping ug mag-ampo kanunay, igsuon.